Cebu City Jail ug CPDRC dungan nga gironda minilyon nga cash ug drugs na sakmit sa operasyon. Kanhi inmate mitug-an sa illegal nga operasyon sud sa Cebu City Jail. Former police nga sakop sa SWAT sa Mandaue gipatay dito sa Bohol. Upat ka mga tao gipamusil sa managlahing lugar sa Sugbo. May hapon Subo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Minilyon nga kantidad sa salapi ug droga na kumpiska sa Cebu City Jail niadtong Sabado atol sa Joint Greyhound Sub-Operation sa Kapulisan, PIDEA ug BJMP. Apan ang 4.6 million pesos nga salapi buot bawion sa grupo sa mga abogado nga miingong halin kadto sa kotse sa usa sa mga inmates sukoy isa gibutyag sub-commander nga halin kadto sa kapunungan nila ug sa bakery. Kinigaksyon na ni Jinky Rusit. Gabi pa lang sa adlong Biyernes, nagtapok na dinhi sa PRO 7 Quadrangle ang gatusan ka mga pulis alang sa briefing nga gipanguluhan ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas. Pasado alauna sa kadlawon adlawng Sabado, sulob ang full battle gear, gisong sa mga sakop sa SWAT ug sa kapin 300 ka mga pulis, lakip na ang mga personahe sa PIDEA ug BJMP ang Cebu City Jail sa Barangay Kalunasan. Gihimo sa tulo ka mga units ang maong joint operation tungod sa taho nga gihimong tiyangge sa drogas ang maong bilangguan. Mikuyog sa labing dako nga operasyon ang mismong mga hepe sa PRO 7, BJMP ug PIDEA 7. Apan gawa sa City Jail, laing team sab ang mirombo sa CPDRC. Nabulabog ang pagpangatog sa mga inmates dihang gipagawas silang tanan sa ilang mga selda o gipahubo sa ilang mga sapot. Kini aron pagsiguro nga wa sila gitaguan nga mga kontrabando. Tagsa-tagsang girikisa sa mga pulis ang mga selda ug didto nakuha sa mga operatiba ang binalde nga mga sinsiyo ug mga bills nga nagkantidad og 4.6 million pesos. Nakuhaan sab sila og ampule sa Nubain, cellphone, hait nga hinagiban, branded nga mga sapatos, electrical appliances ug mga pakete sa gituuhang shabu. Yan ang iimbestigahan natin, no? Pero ang isa dyan is definitely mayroong nagsusupply dito sa loob. Di makatuo ang mismong direktor sa BJMP sa iligal nga kalihukan nga nahitabo sulod sa maong prisuhan. Apan siya nagtuo nga posibleng suod na kaayo ang mga jail guards ug ang mga inmates maong nakalusot kini. Ang possibility nga makasulod ang droga sa jail through visitors o di ka ang personnel mo i-courier o di ka paabot system bisag wala na dalaw pwede paghihapon mo ipasulod ng droga o di ka thrown over the backward. Ang jail warden nga si Johnson Kalob miingon nga di nila ma-monitor ang mga illegal nga kalihukan sa prisuhan tungod sa daghang mga dalaw nga moabot sa kapin libo. Matud niya, aduna siya'y tulo ka rekomendasyon nga dugay nang nakaungong ug kini mao ang paghatag kanila og ideal nga pasilidad. Ikaduha, way physical contact tali sa bisita ug sa inmate ug ang ikatulo, mao nga usaray mo handle sa jail system sa nasod. As I've said, dili gid ta during my administration wa jud ko mohatag og assurance nga masiro ang shabu sod sa Cebu City Jail. Ang PIDEA sa ilang bahin di makatuusab sa ilang nakumpiska sa maong bilangguan apan malaumon sila nga why shabu laboratory sulod sa City Jail. There are no indicators nga na naghimo diri sa sulod. I don't think so nga makatago sila inana ka serious nga offense nga magluto diri sa sulod. Ang nakumpiska nga kwarta anaa na karon sa kustodiya sa mga otoridad apan giingon nga dunay grupo sa mga abogado ang gustong mobawi sa maong salapi tungod kay halin matud pa kini sa sakyanan sa usa ka inmate. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Karong adlaw na lang kutob ang jail warden og 29 ka mga jail guard sa City Jail human gimando ang pag-relieve kanila sa pwesto tungod sa dakong kontrobersiya nga giatubang nila karon. Mubalik sa report si Jinky Rusit. Yung papalit kasi sa kanya, Dismayado ang mga labaw sa Bureau of Jail Management and Penology sa nahitabo ning bag-ulang sa Cebu City Jail diin minilyon nga kantidad sa salapi o gituuhang droga ang nakumpiska gikan sa mga inmates. Tungod sa dakong kontrobersiya nga giatubang sa City Jail, kutob na lang karong adlaw ang 29 ka mga jail guards, lakip na ini ang jail warden kay gimando na sa ilang labaw ang pagrelibo kanila ugmang adlaw. Pulihan na silang tanan og mga bag-o nga jail guards aron pagsiguro nga di masuod ang mga gwardya sa mga piniriso. Apan ang pagpuli kanila di kinidunganon aron di maapektuhan ang operasyon sa prisuhan. direction natin sa kanila is to report immediately. No? But there are some other factors na other jail personnel hindi kaagad makareport, so there are times na ma-compromise ang security ng jail kung biglain natin na tanggalin lahat ng personnel doon. Depensa sa BJMP, di nila makontrolar ang pagsud sa mga illegal nga kontrabando, sanglit sa pribadong parte sa kalawasan man, isod sa mga dalaw ang mga droga. Samtang gitugot ra nila ang mga telebisyon aron dunay magamit nga common sa mga preso. Apan nagtuusab si Flor nga posibleng dunay konsabo nga nahitabo sa jail guards ug sa mga bisita. One rin yan, factor na nakaka-contribute sa entry ng contraband kung merong connivance din sa jail personnel at hindi naman natin maitatanggi na baka meron ding ganyang mga pangyayari. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Minilyon nga kantidad sa salapi ug droga na kumpiska sa Cebu City Jail niadtong Sabado atol sa Joint Greyhound Operation sa kapulisan, PIDEA ug BJMP. Apan ang 4.6 million pesos nga salapi buot bawion sa grupo sa mga abogado nga miingon halin kadto sa kotse sa usa sa mga inmates sukay isa gibutyag sa commander nga halin kadto sa kapunungan nila og sa bakery. Kini gi-aksyon ni Jinky Rusit. Human sa Operation Greyhound ni adtong Sabado sa Kadlawon, gipadayag ni Governor Junjun Davidi nga ilang sabutan ang pagtugyan sa pagdumala sa provincial jail ngadto sa Bureau of Jail Management and Penology. Matud sa gobernador, ang CPDRC na lang ang nagpabiling provincial jail nga dili ang BJMP ang nagdumala. Alang ni Governor Davidi, ang BJMP ang adunay katakos sa pagdumala sa mga bilangguan. Kining suggestions nga ang BJMP ang mo take over no. Kay I was told we are the only province in the entire country nga naggunit sa provincial jail ang local government. All the others BJMP na. Kay sila may doon na expertise, sila may doon na competence yun. Kaya kanang pagkuha ng jail, man ang competence, yun nakuha sa probinsya, sa provincial local government unit. Matud sa gobernador, wala na siya matingala sa resulta sa gihimo nga surprise inspection sa City Jail ni adtong Sabado sa Kadlawon. Matud niya, dugay na siyang nagduda nga adunay nagnegosyo og shabu sulod sa City Jail. Apan ang CPDRC ang kanunay nahatagan og atensyon sa media tungod sa sunod-sunod nga kontrobersiya. Ako sa giinitan maguna sa PDRC sa media, mo may gitan awang bayag yun. Sila Storal, sa Manansala, ang BJMP wa mag-ayaw sa Cebu City Jail wa man. Pero dugay na sa may nga nagduda nga nasa binuang yung grabe po sa City Jail. 4 stories ko na pila ka inmates there. Tanan jail, not just CPDRC, not just Cebu City Jail, not just municipal jails nato. Tanan all over the country, inguna na ang sitwasyon. Ay drugs ka daghan gyapon. Matud sa gobernador, wala siya napili ang bag-ong jail consultant sa CPDRC. Matud sa gobernador, unom ka mga jail guards ang nalambigit sa pagnegosyo og shabu sa CPDRC ug wala pay nakit-ang ebidensya nga naapil ang mga blue guards niini. Samtang naglaraw ang gobernador sa pagbutang og mga signal jammers sa cellphone sa CPDRC. Usa ka simpak ilalom sa unlan sa high profile nga gibilanggo nga si Alvaro alias Barok nakit-an atol sa gihimong inspeksyon ni adtong Sabado sa Kadlawon. Gimando sa gobernador nga ibalik si Barok sa isolation cell ug dili tugutan nga dunay makabisita kaniya.
Ang igsuon ni Barok nga si Meds Alvaro uban sa bata-bata ni Barok napatay sa mga sakop sa Danao City Police sa usa ka bypass operation. Ang Danao Police Station girakrakan 2 ka oras human mibahad ang inahan ni Barok nga mahimo silang ipapatay sa iyang anak. Well, that's one, and I'm putting him back sa isolation si Barok. Mabulita tayo tried contacting Manansala to give him that instruction. Ibawal nga po na, hangtod karon, suspended tanang dalaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Delaine Miles Sarahena, News 5. Gibuak na sa pamilyang Alvaro sa syudad sa Danao ang ilang pagpakahilom. Human gipusil patay ang igsuon ni Barok nga si Meds Alvaro. Ang News 5 gihatagan og higayon sa pamilya nga makasulod sa crime scene. Ani ang report ni Jinky Rusit. May pastraping pa dahil sila. Pagkuhan ni mama, pagsukmat ni mama nila nga, nila pasudla diri, si mama diri ni hangyo. Pasudla ko ninyo sir, nagtagalog-tagalog pa sila. Emosyonal nga miatubang sa News 5 ang babae nga igsuon ni Alvaro alias Barok. Gikwestiyon niya ang paagi sa police operation sa Danao City Police batok siyang igsuon nga si Meds kinsa gipusil patay niadtong Huwebes sa gabi sa sitio Pulang Yuta, Barangay Look, Dakbayan sa Danao. Niadtong Sabado, gipasulod kami sa iyang igsuon sa balay ni Barok, di nahitabo ang matud pa engkwentro sa mga operatiba og ni Meds. Gitudlo niya ang mga lama sa dugo sa kwarto, sa bungbong sa likod og kilid sa balay, ug sa atubangan sa gate diin didto gipusil ang giingong bata-bata ni Barok nga si Ronnie Castro. Kay bao na sila. Ano man, i-apil man ang tanan. Tulungan nila kay aron sa yun, mapatay nila tanan, Alvaro. Dismayado ang pamilya kay natusak-tusak sa mga bala ang lawas ni Meds. Hulagway nila, overkill ang nahitabo sa ilang igsuon. Gitirahan pa sa mga pulis ang suga sa poste aron ngit-ngit ug way makakita sa hitabo. Human sa insidente, gikarga nila kini sa patrol car o gidala sa morgue. Hanggang kaayong nakakita pero pulos mahadlok. Silingan makabati sa akong mangon nagsagit-sagit. Manawagin daw nga sa akong inahan. Sa haya ni Meds sa ilang kapilya, wa makapugong sa ilang mga luha ang mga kabanay, inahan og amahan sa gipasangin lang drug personality. Gilimod sa inahan nga si Meds mao'y mipuli sa illegal nga negosyo ni Barok. Si Nanay Emma Alvaro miabot sa crime scene dihang nabaniog ang pinusilay. Matud niya, positibo niyang nailhan ng mga naong sa pulis nga mihimo sa operasyon. Di niya madawat ang 12 ka igo sa bala sa iyang anak, kinsa gihulagway niya nga buutan og matinabangon. Mukiha ko, oy! Kay pait kayo, ang akong anak daghag lungag. Ang nakuha nga bala dito pag-utotsi, 9mm, dunay ungot nga bala sa utok, dunay ang iyang kasing-kasing na pikas, ang iyang baga, nabalbag. Pag-utopsi. Wasab siya mahadlok sa hulga nga pagpasaka og kasong grave threat batok niya. Tungod kay wa matud pay kamatuuran ng pasangil nga gihulga niya ang mga pulis nga ipapatay. Kay numduman nga gipaarakan sa wa pa mailhing suspect ang Danao Police Station, Biyernes sa kadlawon, human matud pa mihulga si Nay Emma. Atol sa strafing, way naangol nga pulis. Wa ko mahadlok kay wa ko gisulti nga munay akong buhaton nila ang akong gisulti nga nagsyagit ko ug dunay silingan dito diha ko anang kilid sa headquarters ko nagsyagit nga ikihat tamo sa inyong gibuhat sa akong anak, ikihat tamo. Sa pikas bahin di sa madawat sa pamilya sa gipasangin lang right hand ni Barok nga si Ronnie Castro ang nahitabo kaniya. Matud nila, dugay na nga misurrender si Castro sa mga pulis dungan sa pagtahan ni Barok sa NBI. Justisya lang siya daw mo, ma'am. Hantang mahunong na sila sa mga inana. Nagiingon nga. Kuan, gibutangan pa nila pusil ang tuos akong uyuan, pero walhon ra ba jud ang akong uyuan? Ma'am, katapag ako ni Bag. Surrender ni Barok, wala naman na siya. Nagurong naman siya diri. Pagkakaroon na balakan na sa ilang seguridad ang pamilyang Alvaro sa Danao. Upat kagagmay pa lang ang mga bata ang gibilin ni Meds Alvaro. Awhag nila sa publiko, di sila hukman tungod kay managlahi ang kinabuhi nila nga giatubang ug wa sab matud pa sila mamaligya og drogas sa Danao.
Dugay namin naninda mo na mo negosyo pagkaon, naninda mi pagkaon, wa mi manina na siya bo. Wa pa manina na siya bo, ako pakitag siya bo, sana siya bo. Mga buaw sila dagko, ano na ingon sila nagibili ni barok na ako, kung negosyo man na diya. Kaya ako ibaligya na ako ibaligya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gitutukan sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa pulis sa Cordova nga na missing sa miaging semana og napalgan nga patay. Buot nilang sutaon kung naghikog ba kini og gipatay. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dili pa mo kumpirmar ang Police Regional Office 7 kung tuyong gipatay si P.O.2 Ryan Casiban nga napalgan patay ni adtong Biyernes sa tungang gabii sa Barangay Agus sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Katapusang ni duty sa Cordova Police Station si Casiban. Niadtong Martes sa gabii ug nian ang kadlawon sa Miyerkules nilakaw kini sa police station human giblatter ni ini nga nalambigit sila si kanhi Deputy Director General Marcelo Garbo ug kanhi Chief Superintendent Vicente Luot sa gidili nga drugas. Matud ni Chief Superintendent Noli Talinio, ang resulta sa autopsy mao ang mutino kung naghikog ug gipatay si P.O.2 Ryan Casiban. Gipasusi ni Talinio ang impormasyon nga si Casiban kanhi security escort ni Luot dihang aktibo pa kini sa serbisyo. Si Mayor Vicente Luot una nang mipadayag nga wala siya makailan ni Casiban. Pinapa-confirm natin yun doon sa investigation natin. Pero hindi inaantay natin yung kahit initial investigation lang, inaantay pa rin natin. Kilid sa patayng lawas ni Casiban na recover ang service firearm ni ini og cellphone nga hotline sa Cordova Police Station. Giapil sa forensic examination ang cellphone aron makuha ang impormasyon nga may kalambigitan ang iyang kamatayon. Si Casiban mipahibalo sa kanihepe sa Cordova nga nakadawat kinig hulga sa kinabuhi gikan kang SPO1 Jonathan Tahanlangit ug dunay tawo nga nagsunod-sunod kaniya. Part ng security measure natin yan, na kung talagang inakala mo na yung threat seryoso, ay dapat maging aware ka sa iyong personal security. Anong pandon is, sabi ko nga, is you discuss it with your immediate superior para ma-assess ninyo kung yung threat is real or nananakot lang. Diba? So may mga paraan kung paano ma-check natin. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kanhi pulis nga sakop sa SWAT sa Mandaue City gipatay dito sa Bohol. Ang kanhi pulis kinsa gila nga drug protector wala na mi-report sa iyang trabaho ug gitaktak na sa serbisyo sukad niadtong Mayo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay si SPO1 Rolex Tamara human nga gipusil sa wa mailhing tawo alas 8 kagabi sa paggawas ni inigikan sa Buangan sa Barangay Sambog sa lungsod sa Corelia, Lalawigan sa Bohol. Nakaangkon og samad sa lawas ug ulo si Tamara nga giatangan sa duha ka lalaking nagsakay usab og motorsiklo. Ang nag-angkas mo'y giilangan ni pusil kaniya. Si Tamara nga nagpuyo sa mong lungsod, sakop sa Special Weapons and Tactics sa Mandaue City Police Office. Apan nag-aul kini o gitaktak na sa serbisyo niadtong buwan sa Mayo karong tuiga. Sa pagkakaroon nagpadayon ang investigasyon sa Corelia Police Station aron mailhan ang namusil sa biktima. Si Tamara gikan sa Provincial Public Safety Battalion sa Bohol Provincial Police Office o gibalhin sa Mandaue City apan wala na magtarong sa pag-report sa iyang trabaho. Si Tamara giila nga usa sa mga pulis nga mga drug protector. SPO1 Tamara, ikaw na to, identified drug protector ito. At drug pusher na rin. Yun ang information na nakakarating sa atin. In fact, nung na-assign pa ng Bohol yan, siya na yung nag-aarbo ng mga drug pushers na na-aresto doon. Yun ang information na nakarating sa atin. And then he was transferred from Bohol to Mandaue. Nagtuo si Talinio nga si Tamara giunay sa mga drug lord nga iyang gipanalipdan human kinigitaktak sa serbisyo. Siguro, itong mga drug personalities na yung mga pinoprotektahan niya, hindi na niya maprotektahan, ginawian na siya. So, yan ang lumalabas sa ating mga information na nakukuha. Binira siya. Alang sa Aksyon Bisaya,
Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka tawo gipamusil sukad kagabi. Duha gipamusil sa Dalan B. Rodriguez samtang usa ka construction worker gipusil usab atubangan sa iyang panimay. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Dinhinin kan-anan ug imnanan sa B. Rodriguez. Gipusil ang duha ka tawo alas 3:30 kaganihang kadlawon. Daling gidala sa Cebu City Medical Center si Martin de Lara nga nakaangkon og pinusilan sa iyang tiil ug tiyan. Samtang wala nay kinabuhi ang iyang kauban nga nakaangkon usab og pinusilan sa nagkadaiyang parte sa lawas ug wala dayon mailas sa kapulisan. Ang kusinero sa Nguyong Express nga si RG Eting nagkanayon nga samtang duha nila ka customer na mili og kanta sa jukebox kalit lang mipaka ang 5 ka buto. Iyang nakita nga tumba na kining lalaki duol sa jukebox. Tulo ka kabhang sa umatinong kalibre sa armas ang na-recover sa kapulisan. Buto-buto ka duwa, daga na siya. Nga nakita na ko gawin na siya tiyan nga gakyang-kiang ba. Nga balik dagan siya sa CR, balik siya dire, lingkod na siya dire. Nangayon siya tubig gani. More or less mga 1 AM diha na ni sila nya. Namarog niyan do kay mukhang taon ta sa jukebox nila. Kalit lang diha ang gatira. Pusilar ko, way kong pangutan. Samtang gipusil usab ang usa ka construction worker at tubangan sa iyang balay sa Sitio Luis, Barangay Pasil kagabi. Samtang igo na lang nakasyagit sa pagbadlong ang asawa sa construction worker nga dihang gipusil ang iyang bana sa duha ka mailing tao. Giangko ni Hilin sulutan nga ang iyang bana nga si Naptali tigamitan og drugas. Matud niya, makaila siya sa tao nga mipusil sa iyang bana sa higayon nga iya kining makitaan pag-usab. Iyang gihulagway nga ang usa sa mipusil sa iyang bana. Pagtanga ko akong bana ni padung nang are musuod lagi. Nibuto naman dito ko nakakon. Uy, inyo nang gipusil anak ko. Sa investigasyon sa homicide section, ang duha wa may lihing tao nga nagpakaron ingnon nga namaligya sa mga agi sa ilang tungod. Dihang mosulod na ang biktima sa ilang balay, gipusil kini sa ulo ug nabugtuan sa kinabuhi human sa pipila ka gutlo pag-abot sa tambalanan. Sa wala pa kita pamusil ang katong duha. Sige na to dire og pasugo kuno nga mupalit. Butang may lang tawag dire. Ya, mo to nga abot sa iyang bana kalit lang ipusil. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Missing nga pulis nga si PO2 Ryan Casiban sa lungsod sa Cordova napalgang patay na apan suspect padayong gawas nun. Ang asawa sa mong pulis mi kumpirmar nga ang iyang bana kanitaw ni Daan Bantayan Mayor Vicente Luot sukwahi sa giputyag sa general nga wala siya nakaila sa biktima. Si Jinky Receipt sa follow-up report. Biyernes alas 10 sa gabi dihang napalgan sa mga bata ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga anaa na sa advanced state of decomposition dinhi duol sa pribadong firing range sa Barangay Agus, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa investigasyon nasuta nga ang maong patayng lawas iya sa na-missing nga desk officer sa Cordova Police Station nga si PO2 Ryan Casiban. Ang medical legal officer sa scene of the crime operatives nga mihimo sa autopsy sa biktima miingon nga usara kaigo sa bala sa iyang tuo nga tampihak mo'y nakaingon sa inanaling kamatayon ni Casiban kinsa gidulit og pusil sa gunman. Ang asawa ni Casiban nga si Chona maglisod pa sa pagdawat sa hitabo ug nanawagan sa suspect nga mo-surrender na. Mangayo lang ang tapo justisya ba nga. Kinsa yung taong nagamong-among sa kumbana nga gaingon ani pa nila pagpatay. O kinsa mangani mo, makonsensya lang yung taon mo. Sa off-camera interview kang Chona, iyang gibutyag nga kanhi police escort ni retired General Vic Loot ang iyang bana. Mao nga natingala siya kung nganong gilimod ni Loot nga nakaila siya sa iyang bana. Apan duda niya, ang pulis nga nailalang sa pangalang si Atan Tahanlangit nga nadistino sa Cordova, dunasay kasayuran sa kamatayon sa iyang bana. Giingon nga bagman si Tahanlangit ni retired General Marcelo Garbo. Matud ni Chona, kung wa lang unta mamatay ang iyang bana, posibleng daghan kini og iyagyag nga sikreto sa mga otoridad. Nga akong mga anak, tinangga ka istana niya, nga akong mga anak iyang hindi una-una niya. Karon wala naman siya. Ako na lang kuha na kung kagalingon nga. Ako na lang magkuhan sa kong mga anak.
Ang inahan ni PO2 Kasiban wa kaagwanta sa iyang emosyon. Sama sa asawa nga si Chona, hustisya sab ang gipangayo niya sa kamatayon sa gihulagway nila nga hilumon og simpleng padre di pamilya. Ginikanan makakita sa ilang anak nga gibinaboy. Buotan kayo mga anak sa ako nang sutian. Kuan na dyan lang magtingog-tingog. Kuan ka na sa iyong trabaho. Pagkakaroon ang homicide section sa Lapu-Lapu City Police, padayon pang nangita sa tinuod nga responsable sa krimen ug nag-imbestigar sa kamatayon ni PO2 Ryan Kasiban. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Wala makadeklarar sa state of calamity ang Barangay Dayas human napakyas ang uban nga konsehal sa pagtunga sa emergency session. Kapin sa usa ka gatos ka pamilya ang nawad-an og panimalay sa sunog ni adtong Sabado. Kini giaksyonan ni Ryan Sarote. Magduha na kadlaw, apan wa pa makadeklarar ang sangguniang bayan ang state of calamity sa Sitio SYC sa Barangay Dayas human masunog ni atong Sabado sa gabi. Way quorum ang Barangay Council sukad niya itong Sabado sa gabi aron makadeklarar ang state of calamity sa sitio aron maggamit ang disaster fund sa mga nasunugan. Ang Department of Social Welfare and Development ang unang nanghatag og pagkaon sa mga biktima sa sunog. Sa pagkakaroon, dili ta mo allow, di ta kahatag og tent kung ina ang sitwasyon because it's dangerous for the affected families. It's dangerous to their health. Daghan pa dito mga burn nga materials ka makasamat, no? 28 ka mabalay ang naugdaw og mikabat sa 107 ka mga pamilya o 387 ka mga individual ang naugdawan og panimay. Gisusi pa sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog nga gikatahong nagsugod sa balay ni Anthony Conejos. Wa na ko ka kuan ana kung sa kay ang ilahara man dito nga nanawag naman sila nga kap dai sunog kalit magdako. Gipanag-iya sa mga pamilyang Gutierrez, Sosa, Mercado, Sanchez ang mga luna nga nasunugan nga gitukuran sa mga informal settlers og mga balay. Susihon sa disaster office kung makabalik pagpatukod og balay o kinahanglan ipang-relocate ang mga biktima sa sunog. Sa tanan ang DSWS will come up with an evaluation assessment. Unya ang atong disaster di man sila ang nakikolaborate na ta sa kapitan ang atong evacuation center anha diha sa ilang barangay sports complex. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Magpadayon ang inspeksyon sa kapulisan sa mga prisuhan sa Subo alang sa pagsumpo sa pagnegosyo sa gidili nga droga sulod sa bilangguan. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang gihimong pag-inspeksyon sa City Jail o Provincial Jail sinugdanan pa lang sa pagsumpo sa pagnegosyo sa gidili nga droga sulod sa mga bilangguan. Nagtuo si Chief Superintendent Noli Talinio nga magpadayon ang pagnegosyo sa gidili nga droga sulod sa mga bilangguan. Ilakip sa inspeksyon ang mga prisuhan sa Metro Cebu sa higayon nga aduna sila'y madawat nga impormasyon sa iligal nga kalihukan sa bilangguan. Usa ka kanhi piniriso mibutyag sa gihimong pagnegosyo sa gidili nga droga sulod sa mga prisuhan. Gitug-an niini nga dunay 36 ka kubol-kubol ang City Jail. Ang gihimong drug den diin ang mga dalaw anha musuyop sa sulod niini. Ang nagdumala sa mga drug den sulod sa jail maghatagan og tag 3,000 pesos matag simana sa usa ka opisyal sa City Jail aron magpadayon ang illegal nga negosyo sulod sa prisuhan. Implement namin kagad para hindi na mag-leak yung information. Pero very timely yung nangyari because Governor Davide called me up and he requested for a surprise inspection dahil nga doon sa mga information na nare-receive din niya. And then tamang-tama dumating itong dating inmates na nagsasabi na ganito rin yung nangyayari sa City Jail. Matod ni Talinio dili siya kumbinsido kagamay ra kayo ang nakuha nga ebidensya sulod sa Provincial Jail ug nagtuo nga nakabantay ng daan ang mga piniriso ug ang nagdumala sa bilangguan. Provincial Jail by selda sila, so napasok natin yan by selda at hindi na sila nakagalaw doon. Pero iba rin yung setup kasi ng Provincial Jail kasi parang iisa ang dalawang labasan nila at so
inipon sila doon sa gitna at hindi natin alam paglabas nila baka may mga nakapagtato na ng ebidensya. Gihatagan ni Talinio og police escort ang kanhi piniriso nga nibulgar sa illegal nga kalihukan sulod sa bilangguan, kasamtangang anaa karon sa ilang kustodiya ang kanhi piniriso. Ganyan natin pinoprotektahan yung ating mga informant. Gitugyan na sa kapulisan sa mga nagdumala sa mga prisuhan ang pag-imbestigar sa negosyo sa gidili nga drugas sulod sa mga prisuhan. Nagpaabot sila manduan nga mupuli pagbantay sa bilangguan sama sa naitabo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang mga sakyanan nga gipangkuha sa City Hall gikan sa barangay gitugyan ngadto sa Sitom aron magamit sa pagdumala sa traffic. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nakadawat og unom ka mga pick-up nga sakyanan ang Sitom gikan sa Cebu City Hall. Kabahin kini sa pag-prioritize ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa problema sa traffic sa syudad. Ang mga pick-up gikan sa mga barangay nga gipangbawi sa City Hall. Dakog matabang sa matag-adlaw nga operasyon sa Sitom ang dugang mga sakyanan alang sa mas paspas nga response time sa mga aksidente sa kadalanan. Definitely the additional vehicles amo gini magamit, no. Currently ang atong fleet is not enough to address ang mga needs sa atong motorists sa Cebu City. Gituyo nga pick-up ang gihatag sa City Hall aron makargahan sa mga motor nga malambigit sa traffic incidents. Gawa sa unom ka mga pick-up, nangayog dugang mga sakyanan ng Sitom, kansang mga sakyanan, mga karaana ug sagad mga motorsiklo. 24 oras nga gamiton ang mga bagong pick-up sa Sitom sulod sa tulo ka shift matagadlaw. Pagkakaron, dunay 5 ka mga multicab ug dulan 30 ka mga motorsiklo ang Sitom apan matod pa kuwang gihapon. Nag-request og dugang sakyanan ng Sitom gikan sa mayor lagip sa dugang budget alang sa ilang operasyon. Dugang 32 ka mga bagong traffic personnel ang mitapos sa ilang training aron i-deploy sa kadalanan. Remember, naingon siya nga ang iyang priority karon is to solve the traffic problem of the city. And then, money. Usa sa nakita nato is mobility sa atong mga personnel sa Sitom. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka lalaki nga sakay sa PUJ gipusil patay niadtong Biyernes sa gabi sa barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Patay diha usa ka lalaki nagsakay sa PUG, human kini po sila sulod sa sakyanan. Mga pasahero naglumba sa pagpanglayat atol sa hitabo diha sa St. John Paul Dasikan Avenue, Barangay Mabuludak, Bayan sa Sugbo. Ang nagpusil nga nagsakay sa motorsiklo wala pa mailhi. Ang biktima giila nga si Ruben Rumagos, taga Salinas Drive, Barangay Lahugdak, Bayan sa Sugbo. Si Rumagos nakaangkon og samad pinusilan sa luyong bahin sa iyang ulo, agi sa 9mm nga pistola, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon niini. Ang biktima nisakay sa PUG sa may iskina sa SM ug muna og unta kini sa Barangay Lahug. Gani mipliti na kining daan apan pag-abot sa maong lugar kalit kining gipusil. Si Rumagos giila nga usa ka tulisan ug snatcher nga mobiktima sa mga pasahero sa jeep diha sa Mabulo paingon sa Lahug. Nalambigit usab kini sa illegal nga drugas ug gitukhang na kini apan nagpadayon sa illegal nga binuhatan. Ang initial nga kuha nato ni kining biktima ni sakay ni og jeep gikan na ng Mazda at ba ng police station. So pag-abot ani nilapita ang nabantayan sa driver buto na lang. So puno man ni sakyanan, ang mga pasahero ko ba naghihaydagan. So moto ya paglingi niya yung nakita ang biktima nagubo na diya sa saw sa sakyanan. Dugang ni Piotr Winston Ibanez, susiho nila ang impormasyon nga ang pagpamusil adunay kalabutan sa iyang pagka-snatcher. Sa among nakuha nga impormasyon, pero amo pa ni verify kung saan ka tinuod kining biktima ko no hilabtonon. So dili pa mi ka siguro ka kuan kung tinuod bang hilabtonon ni or dili, amo pa ni verify kung naba sa record sa Mabulo nga police station. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang usa ka basyo sa 9mm nga bala. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5.
Kanhi binilanggo sa Cebu City Jail way kahadlok nga may kanta sa tanang kasayuran mahitungod sa iligal nga kalihukan sud sa maong presuhan. Siya misugilon mismong jail warden og pipila ka jail guards kung sabo sa paghimog illegal drug activities sa sulod. Ang detalye sa report ni Jinky Rosit. Alang sa iyang kaugalingong seguridad, itago nato siya sa pangalang Dodong, ang whistleblower sa Cebu City Jail. Napreso siya kaniadto tungod sa kasong paghupot og drug paraphernalia. Taud-taud sab siya nga nag-star sa maong bilangguan. Busa suheto na siya sa mga nahitabo sud sa maong pasilidad. Personal siyang midangop sa mga otoridad aron ikanta ang tanang nahibaw-an niya may labot sa illegal nga negosyo sa City Jail. Usa na ini ang giingon nga pagbato nila og binulto nga shabu nga angkaton sa mga dalaw ug paliton rasab sa mga preso. Ang uban kanila mag-inject pa og nubain at tubangan sa ilang mga bisita. Libre sab ang pagsuyop og shabu sa sulod. Ang dito sa sulod sa BBRC ginatawag sir, sa karon dugta nang kayo ang shabu dito, si perti nang dagang kayo karon. Murag tiyanggi na kayo ron sir. Makapalit kag siya bulto-bulto-bulto. Ang gikan sa laya ang mga manuyopay, madalaw na dito na manuyop o mamalitog shabu. Kaniadto na tingala siya kun nganong libreng makasulod ang sakyanan sa giila nga usa sa mga commander sa compound nga di na moagi og inspeksyon sa gwardya. Taod-taod makita na nila ang pagdiskarga og binulto nga shabu di nang uban bato pa. Pila kahigayon siyang nakadungog sa ilang mayor sa pangkat nga di una ipasulod ang kontrabando kay dili nila kumpare ang nagbantay nga jail guard sa gate. Na ay contact sa madunggan nako sa mga mayores na mo dito, sa ubang mga mayores. Cellphone na sa laya sir. Manawag nga ayaw sa karon ipasulod. Ugma na kay iya sa ni pare duty. Nagadepende sa duty sa jail guard sir nga ilang nga mga suod na nga mga amigo ba. May may bayad man. Matud ni Dodong mapalit sa labing menos nga kantidad ang shabu sa tag 50 pesos, samtang mamahimo sab makapalit og usa ka gatos, 300 ug ang labing mahal 500 pesos. Alang nila nga way kwarta, magpaabot lang kung kanus a magpamasahe ang ilang leader sa pangkat aron makasuyop og libre. Iyang gitugan nga 101% nga nahibaw ang jail warden nga si Superintendent Johnson Calob sa illegal nga negosyo sa sulod. Gani, tigdawatan matud pa kini og 3,000 pesos matag selda kada semana gikan sa 36 ka mga brigada sa maong bilangguan. Kung sumadahon, giingong makadawat si Calob og 108,000 pesos nga sinimanang payola kun 432,000 ang buwan. Laming kinabuhi isang mga big timer noon sir, pero kami nga mga binatawag ko na nga mga gamay ra, way gud lami kay maglaway-laway ra min taon ni. Matud ni Dodong, wa siya'y kasuko sa mga nagduma sa City Jail. Buot lang niya nga mausab na ang sistema sa pagpadagan sa maong pasilidad, aron hingpit na nga maayo ang mga naadik sa drogas ug mawagtang sab ang giingong korupsyon. Karon pagkahuman na makapalay kong lugar na sir, maningkamot ko sa akong kagalingon nga makausap sa akong kinabuhi. Aron di pa manuli siguro ang tanan sir. Tungod sa gibutyag ni Dodong, gikasa sa mga otoridad ang surprise Greyhound inspection nga wa mahibaw ang ilang warden. Tuod man, nakakuha ang mga otoridad og 4.6 million nga cash ug 2 million nga gibanabanang kantidad sa illegal nga drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Busy Mayor sa Dakbayan sa Subo miauhag sa pag-convene sa Police Coordinating and Advisory Council nunot human nasakpan ang City Jail nga nagnegosyo sa gidili nga drogas. But niya nga makahatag og report ang jail warden ngadto sa mga opisyal sa Dakbayan sa Subo. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Unom na kabuan nga wa magkatapok ang Police Coordinating Advisory Council sa Dakbayan sa Sugbo, human kini gisuspenso duha ka buwan sa wa pa ang piniliay. Sukad paglingkod Mayor Tomas Osmeña, wa pa makonvene ang PICAC. Ang PICAC
gilangkuban sa National Police Commission, National Bureau of Investigation, Kapulisan, o Bureau of Jail Management and Penology gubang maehensya. Giawhag ni Vice Mayor Edgar Labella ang pag-convene sa PICAC human nakuwaan og mga kwarta, mga kontrabando ug mga gidili nga drogas ang Cebu City Jail nga gipanguluhan ni Superintendent Johnson Calog nga membro sa PICAC. Usa ka suwat ang iyang ipada kang Mayor Tomas Osmeña alang sa pag-convene sa PICAC nga gimando sa ordinansa nga nag-umol ini. Really lang timely, it's really very important, urgent matter. Like for example, had the PICAC been convened, we could have monitored the BBRC. And now we are asking a report from Calog, but the problem is Calog has already been relieved. But Pinagi sa PICAC, ma-update ang City Hall sa mga operasyon sa kapulisan o pag-manage sa BJMP sa Cebu City Jail. Matod ni Labella, kinahanglan mihimo dahin og report si Calog sa gihimong inspeksyon sa City Jail o gipada sa opisina sa Mayor, Vice Mayor o sa Cebu City Council. Mahimong makarekomendar ang Mayor, Vice Mayor o ang Konseho sa City Jail aron matabangan ang BJMP pagsumpo sa ilegal nga kalihukan sa prisuhan. in fact, before the suspension, there was already a plan for another greyhound. It was just about 2 weeks before the suspension was implemented. We just did not reveal it to the media. But Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kabanay sa napatay nga si Meds Alvaro midangop sa Commission on Human Rights tungod sa ilang reklamo nga sobra nga pagpatay sa gihimong police operation. Kini gi-aksyonan ni Nino Libona. Ang pamilyang Albaro nangita og hustisya human mapatay si Meds Alvaro, igsuon ni alias Barok sa gihimong bypass operation sa Danau City Police. Gihulagway sa Kabanay nga liniog ang paagi sa pagpatay kang Meds, kinsa nakaangkon og 12 ka mga samad agi sa bala. Nasagmuyo ang pamilya sa ginangatan ni Meds nga matod pa misurrender na aron sa paglimpyo sa iyang pangalan. Hinuon giangkon sa inahan nga tigamitan og ginadiling drugas ang iyang anak apan wala kini namaligya og shabu. Gani gipahimangnuan na kini sa igsuon nga si alias Barok nga paundangon na sa paggamit og shabu. Ang akong tuyo sa pag-arisa si HR kay gusto ko na mangaita ko sa hustisya sa kamatayon sa akong anak. Grabe kayong ginanggibuhat sa akong anak, nanubrara. Nanubrara sakit kaya sa akong balatian, nagtanaw sa akong anak. Gimakakusab ni Ima Alvaro ang pasangil sa mga pulis nga ilang pamilya mo'y responsable sa pagpangrakrak sa police station. Iyang gimakak nga mibahad siya nga ipapatay niya ang mga pulis sa iyang anak. Wa man kuwi gistorya parte ni ana, akong giistorya nga mangita lang ko hustisya sa kamatayon sa akong anak. Si kinsa man ko nga mo banta na ng kinsa ko nga na ng happy days dano? Bato Balonos. Wa oy, si kinsa man ko nga Ang Commission on Human Rights nagpasalamat sa pagpatimaw sa mga kabanay aron pagsangat og reklamo sa ilang buhatan. Papasalamaton ta no na may sanong sa hangyo nato ang pamilya ni Meds Alvaro, igsuon ni alias Barok. So iyang inahan karong hapuna may pakita din sa opisina, i-presentar siya sa iyang kagalingon, naghatag siya natong pamahayag, kalabot sa iyang nahibawan sa pagkapusil patay sa iyang anak na si Meds Alvaro. Si Nanay Ima nanawagan siyang anak na si Barok nga naa sa CPDRC nga mag-amping labi na kay silang pamilya giunghot dun og kuha. Ang taon diha kay mga salbahis kay ni mga pulis susambot lang wa ko ikasulti. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Mius-us na ang kaso sa chikungunya virus sa lungsod sa Pinamungahan apan resulta sa blood test madugayan pa kay kinahanglan pang sutaon kung positibo kini sa laing pang mga sakit sama sa dengue. Si Jinky Receipt sa detalye. Wa na nadawat nga reported additional cases sa chikungunya virus ang buhatan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit sukad gibisita niadtong weekend ang barangay Lamak sa lungsod sa Pinamungahan. Si Renan Sima Frank kamiingon dako og natabang ang pagpahigayon nila og fogging operation sa maong barangay. Ang Rural Health Unit wa na makadawat og pasyente nga dunay mga simptomas sa maong sakit. Apan matud sa DOH, di gihapon ang ngayang mukumpiyansa ang mga residente. Presensya sa mga breeding sites sa barangay no na ay nakita na to nga mga empty bottles, mga lata, may mga waterways o mga canals nga nagpundo.
Gibutiag ni Sima Franca nga dunay usa ka kaso didto nga positibo sa chikungunya, lakip na dengue. Apan kini ang ilang gitutukan pagkakaron. Rekomendasyon sa reso kinahanglan ng subsub nga pagpanglimpyo sa palibot aron malikayan nga matakbuyan sa maong sakit. Kung magpundog tubig sud sa balay, dapat tarungon jud og kuan tabon. Kung natay mga panglabay nga mga containers like U-Stars or rather kani mga botilya, mga lata, mga styropacks o plastics, dapat tarong ginatog labay nga dili na pudto mahimo og kuan kanang kaitlogan sa lamok. Niadtong 2012, nag-chikungunya outbreak na sab ang lalawigan sa Bohol, din usa ka munisipyo ang dunay 60 ka kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Hola mga kapatid! Usa ka daredevil stunt ang gibuhat sa usa ka safety and training advisor sa United States Parachute Association. Human kini miambak sa eroplano nga adunay gitas-ong 25,000 feet nga walay sulob nga parachute o wingsuit. Kung giunsa niya pag-survive sa maong makalilisang stunt, atong Siron pinaagi ni ining report. Usa ka stuntman ug skydiver ang miambak sa eroplano nga walay sulob nga parachute o wingsuit. Ang daredevil nga Safety and Training Advisor sa United States Parachutes Association nga si Luke Aikins ang nakasurvive sa makalilisang nga stunt ni adto nakalabayng buwan. Gani milugwa na sab siya sa mga nagkadaiyang pelikula sama sa Iron Man 3. Makapabilib ang stunt nga iyang gihimo. Miambak siya sa gitas-on nga 25,000 feet nga walay sulob nga ni bisan unsang makapahinay sa iyang pagbugsok sa yuta. Aron makasurvive, gisaw siya sa net nga moabot sa 10,000 square foot ang gidak-on niini o kun 1/3 sa sukod sa usa ka football field. Paglayat niya sa eroplano, duna siya ay tulo ka skydivers nga kauban aron maoy mo guide niya paingon sa higanting net nga iyang tugpaan. Dakong kalipay niya nga nagbalampuson ang maong stunt nga iyang gihimo ug nga gipalayo siya sa aksidente. Alang sa walay karapusang mga chika, ubalik ko ninyong matang alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Cotsera, nga to word of the day, nagkanayon. Sa gugma, ingon ang utok, move on. Ang kasing-kasing nagkanayong hold on. Pero ang tiyan, umuingon og kaon kay mapasmuta kung ang gugma atong perming unahon. Agay! Mo kadtong mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus-a kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!